Juliana daw kay kinabuhi, simpleng Panginoon. Oo, dito sa bangko. Sa kunang istoryahan. Ako yung kaunan. Tayo sa yuta. O na. Musik na ang sa kilid. Simple apan sa gumaglis dito kami dato. Himsog na panglawas ang kanunay, namunga giampo. Simple lang ni, walay daghang arte. Di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang ni nga makakauntir. Ni pamilya magkatapo, kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran. Kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom. Abunda sa utanon, prutas mga lagot mon. Mumataog sayo, magatiman sa mga Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa magrespeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namunga giampo. Huwag. simple lang ni, walay daghang arte. Di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang ni nga makakauntir. Ni pamilya magkatapo, kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran. Kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom. Abunda sa utanon, prutas mga lagot mon. Mumataog sayo, magatiman sa mga